Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And gave me dignity. Kana kung masakpan ko. Huwag matago siya kung maghimo kag dautan. Iuli lang armas na. Iuli lang. Ako na. Nganong imo naghilab ta na. Giingnan kang doon ako'y patyon. Eh, Usa man? Ikay ako naon? wa lagi ko makasabot sa imo rong kinaiya siya. Wa ka man unta lako padak-an nga barumbado. Bisag sa'yo tang gibiyaan si mong inahan, pero naningkamot ko nga di ka magmahay. Yanong ako mo inahimo mong amahan. Sus! Ayaw pagdrama diha pa, oy! Di drama ning ako ang isulti nimo. Ay gipasabot lang di ka. Nga dili maayo ang patay tao. Bisag gitumba na ang imong pagkataong. Di ka lang musukol pa. Di man tingali makuhaan ng imong pagkatao kung makamao ka lang mo paubos. Pasayloan na kasa nimo. Let's... Ay kalimot, Jack, ako ng armas. O kung tinod-on yun mo ang daotan nimong plano, madaot ko. Ang mas maayo sa nang maamong ka pa. Wa mo kaya ayo. Unsa? Bahala ka na eh. Jack! Jack! Hey! Bahala ka, Jack. Gubaon bitawang armas ngay mo gida. Nakatuog ka ma? Nakatuog in taon. Kay gipawng man ninyo ang aircon. Mayon tag mag-anad kag aircon ma. Unyag magbuwag mo si Alma. Makatilaw pa ka tag-ingon ini nga kaharuhay nak. Maayo nang dili ko maanad no be, oy. Wa gid kay salig sa among relasyon ma. Ang ako lang gikahadlukan. Nga makatagbo kag lalaki nga mahigugma nimo. Og ikaw sad mahigugma niya. Ma, Lahi baya gyud ang pagmahal sa matuod nga lalaki kaysa usa ka tumboy. dili na mahitabo ma. Gusto kong mamaayo ka. Ug pinaagi ra gyud ni Alma nga matuman ko ang akong pangandoy. May kaayuhan pagkaha kining akong sakit no be. Nganong dili man? Kung magpadayon ang imong medication. Mo na hinungdan nga Bisag wa ka mahigugma ni Alma. May sakripisyo kag yun. di na ta magisgot mahitungod ni ana ma. Ang importante nako nga makita og magakos ko ikaw. Ingon ka ni ana ka mahal alang nako ma. Oh. Mr. Rufino Baguio. What can I do for you? Mauwaw na gid undak kung makikatubang nimo, Alma. O, pa ko makabayad sa akong nalon. Mulo na sad ka? Gipadad-an ako demand letter sa bangko. O, sigurado yun nga kundi ko mabayran ang mudyo karon, embargohon na yun ang among kumpanya. Huwag yun mo patabangan si Jack sa imong problema sa inyong kumpanya? Ay, ambot niyan tong bata. Magsige mahinuon og hisgot nimo. Alma, ganong di mo man tabangan si Jack. Dako kayo ang iyang gugma diyan nimo. Kung hatagan mo pabor ang iyang pagbati,
dako nga akong pagtuo nga makatabang yun siya sa akong problema. Sorry, sir. Pero, na-fed up na ko sa imong anak. Ah, Kapila ko pasabta nga dili mi talo. Di gid sa maminaw. ikaw ray makapabutan ni Jack. Dili lagi mahimong mahigugma ko niya. Kay parehas mig pagbati. Bisag hatagan na nimo siya konsuelo? May kalivin ako, sir. Ah? Yes, sir. Please contact daddy. Og sa buta sa huwaman nimong kwarta. Alma, kadyot lang. Gikiglahan ko kayo ang kwarta kay kinahanglang mo bayad ako sa bangko. Dili man tingali na akong problema, sir. Alma, mahimong muluhot ko sa imong atubangan. Unsa? Andam ko buhaton. Ang tanan, aron makaluwas ka sa ako problema karon sa bangko. Maluoy ka na ako, Alma. Tindog. Tindog, Mr. Bagyo. Okay. Imo kong pahuamon, Alma. Pahuamon ka na ko ubos sa usa ka kondisyon. Kondisyon. Unsa ka na, Alma? Ayaw nagyug paduula si Jack nako. Labi pang dili niya hilabtan ang akong asawa. Asawa? Akong asawa. Ay, wagid paglaom si Jack sa iyang tinguha niya, libo. Wa gyud. Og mahimong mga tumisalaing nasod aron adto mi magpakasala. Unsa man? Makasaad ka ba nako nga imong mapugngan ang kabuang sa imong anak? Gikinhangnan ko kayo ang imong kwarta, Alma. Busawa ko'y lain mahimo gawas sa napugngan ko tinguha ni Jack diyan ni. Kinahanglang imong seryosohon ang imong saad, Mr. Bagyo. Kay kung dili gani, duha na unya mi malag-iya sa inyong kumpanya. Ako og ang bangko. Alma. Boss, di man day maayo ikasugad atong bugoy, boss, no? Nganong di man? Kay magpalaban man sa mga amigo niyang butingero. Ay, busa Chokoy, di ka mahimong magdali-dali sa paglingkod og restaurant kay kuyaw nga dunay mutangkugo nimo. Mo ba, boss? Mamatay data na wainungdan na, boss? Mao gini mahitabo Chokoy. Kung magpadaog ka sa imong kagutom, ha? Boss, Hmm. kinsa makato siya, no? Ganong isog magito siya pirmi? Muro di mahadlok mamatay? Tingali guway kalipay itong tawhana. Mao nang permi na lang mangitagubot. Chokes, Boss? makalarga na gani ko sa Boston. Ayaw bigid pasagdis mama ha. Boss? Imo mibiyaan, boss? Di ka masagot, boss, ay. Mingawon ko ni mo, boss. Ilom da Chokoy. Wagi kay ang ayang muhila ko Gubay mong naong. Unsa mga boss, ay? Si mga komedya, boss? Di ba, komedya na ako paghilag, boss, ha? Tinudan na ibening, kaning ako nga, mingawon ko ni mo, boss. Nya, wa pa kay uyab di. Wa pa ko sugta lagi. Mao di ay nga gol-gool ka kunuhay. Kay wa pa day kasugta. Seryoso ko, Chokoy. Ay gid pasagdis mama. Samtang wa ko din. Unya, boss. Madugay ka dito sa mga adtuan, boss? Depende. Tika sana ni mo, boss, oy. Pagdugang sa kahibaw nga kung paglarga, Chokoy. O sa gayon nga makahuman ko sa akong mission, bubalik din ko din Aron ani ko ibubo ang akong nakatunan sa Boston. Basta, Chokes, ayaw lang gid pasagdis mama. Wag gyud ko magtuo nga mahimo na akong bisita sa akong pisina ang amahan ni Jack. Usa may iyang gibuhat. Iya kang gipugos aron maminyo ni Jack? Puno nagkatawa man ka. Ako? Pugson nga maminyo sa iyang anak? No way! Dito hinoon siya aron manghuam para bayad sa bangko. Doon naman ka sila'y kompanya. Kompanya nga kung dili matabang, maunlod na gini. Uy, kaluoy good. Syaro, wagin makatabang si Jack. Ang iyang pagsigig sunod-sunod nimo, iya pang tinudon ang pag-atiman sa ilang negosyo. May mong malipay pa ang iyang amahan.
Bisyoso si Jack. Mo na hinungdan nga bisag babae pa ko. Bisag nahigugma pa ko niya. Magduduha pa ko sa pagpakigminyo niya. Kay irresponsable siya. Unsa akong kalibutan. Tingalig, ang ako lang niya masunod ang iyang gilantaw. Unya, imo gipahuwa mang iyang amahan. Aw, naluoy mo ko. Sa ato pa? Nakahuwam gyud ang amahan ni Jack? Ako na lang gipahuwam kay naluoy lagi ko. Pero, giyatagan ako kondisyon. Kondisyon nga unsa? Nga badlongon niya si Jack. Aron dili na magsamok-samok nato. Nga nung wa magkudimutog ani, nga gubaon din ang imong armas. Wa man sad ka mangutana. Litse! Liwat sa iya! Ay, nganong imo man ang gilabay nga armas tingaling mukalit lag buto. Sabare. Ang ako kong gida kay doon ako'y patyon. Ko naman hinuoy hapit madisgrasya na. Ay, bida ni mo, Jack. Ang imo na yung atrasong imong ginahuna. Wa tagali mong umustaon sa nailakaw sa itong kumpali. Sige bitaw kong naninguha ni Alma. Pero ang tumboy, magsigi sa palayo na ko. Wa la kay paglaong nga makuha pa nimo si Alma. Ano nakasulti magkana, ha? Nakasulti mo? Miado ka niya, ha? Tukani ko. Wa kumadto sa iya. Nag-abot ming duha sa bangko. Bangko? Gipatawag ko sa bangko. Oh, gipalon ka sa bangko, ha? Hain mo ng kwarta. Hindi ko. Kina. Hindi ko pa. Doon ako'y bayranan. Jack, ipatawag ko sa bangko aron pahibaon nga hapit na yun ma-foreclose ang atong kompanya. Udsa? Mauna, Jack. Wa man ko'y tinguha nga mobalik sa kapobrehon pero murag di na yun ni kapugngan pa. No. Di ko musugot na pa. Pita, dito magkasi Alma. Unsa man, wani mo siya hangyo nga magpakasalming duha? May asawa na si Alma. Unsa? Ug iya kong gihangyo nga dili ka na magsamok-samok nila. Unsa? Baulay hangyo ni Alma. Pila may gihatag nimo? Pila yung gihatag nimo? Aron sundon mo ang iyang gusto? Hatag? Wow! Ayaw ko pa to, nakaila ko ni Alma pa. Doon na gani siya ipabuhat nimo. Doon na siya'y tugbang nga bayad. Ang sumay na tabuli mo, Jack. Why gihatag si Alma lako? Wa lagi! Doon na! Wa! Sa kinalang hatagan ko nimo! Tagay ko! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!